Mas, mga supi kong tigtanawan, ini akong giningong pamalandong. Ining Domingo ha, akong ipaambit kaninyo mga akong pamalandong sa Ebanghelyo karon na dikutlo sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 1, Versikulo 1 ngadto sa 14. Akong ipunto akong pamalandong sa mga pulong sa maong Ebanghelyo nga nag-ingon, ug ang pulong na himong tao ug mipuyo uban kanako. Maigsoon, ang pagpakatao sa atong Ginoo bunga gayud ni sa dakong gugma sa Dios nga higalato. Si Kristo, ang ikaduhang persona sa Dios, mao ang pulong sa atong Amahan. Si Kristo mao ang pulong sa gugma sa atong Dios. Isip pulong, gisangyaw si Kristo sa karaan pang panahon, sa panahon diha sa daang kasulatan. Sa daang kasulatan, si Kristo mao ang saan, o diha sa bagong kasulatan, si Kristo na mao ang pulong na nagpakatao, na himong katumanan sa mga saan. Si Kristo mao ang gugma sa Dios na nagpakatao. Mga igsoon, niining Pasko, diin gihandom nato ang pagkatao sa atong manulubos. Kiniunta magpahinundom ka nato sa dakong gugma sa Dios diri ka nato. E bisan siya Dios, apan nagpaubos sa iyang kagalingon, aron lang mupuyo uban ka nato o magluwas ka nato gikan sa kaulitnan sa sala. Niining Pasko, bisan pa sa mga kalisod na ato ang gisagubang, bisan tuon para nato wala kita nakadawat o mga pinaskuhan o daghan bakang problema nga niabot ka nato o inyong panahon na naunta panahon sa kasalanan. Apan, atong hinunduman, nga bisan pa niya na, si Kristo ang pulong nga nahimong tao, magayod ang pinakadakong kasa nga nadawat nato o ang maghatag ka nato o ang maghatag ka nato tiunay ng kalipay o sa mahimugayong kanunay natong regalo o kalipay sa matagandang. Kung kita kanunay na mudawat kaniya niya sa pagbuhat ng mga butang na naisubay sa kabukot o isang Diyos. Busa, ang agad kitang magsabya ngayon pa lang. Amen. Kang salamat o malipayong Pasko kaninyong tanan.